Sagbayan sa ang inadlaw ng pangkabuhi. Ubani kami taliwa niining mga unos na among nahiaguman o maghari o ta ang pagminahalay sa among sagsagan sa kapamilya o sa tibuok manay sa nasod nga Pilipinhon. Nagai kami o kaalam o gihapon kami sa kinabuhing Kristohanon human sa natalagman na among giatubang. Kining tanan among gipangayo o gipasalamatan diha sa imong balaang mga daigi.